Oh. Charmina? Unsa ipasabot nimo, Charmina? Pasilo ako pa, napakyas gyud ang atong pangandoy. Ay, kini akong buhok, kinahanglan na yun ni Griban. Anya nak, kusunada na gyud ka may eskwela. Kusunara jud kayo ko pa kay pait ba kita pano basin day ako rin makatabang nimo. Sa eskwela, may makahuman ka na. Gyud kahit mong plano nimo day nga may eskwela jud ka. Basta ka ako, maningkamot po ko para makahuman ko kasi mong mga pangandoy nimo. Ayaw ka bala ka pa, maningkamot jud ko nga makahuman ko eskwela. Di na ako magdugay pa kasi maiwit ko sa bus. Kaluwin taon sa kong anak maningkamot tawag eskwela. Pero sige lang, maningkamot po ko padala nimo para di po ka maglisod sa mga eskwelahan. Te, atus ako te. Nanghid pa. Te, nana kayo luto? Loto, ikaw na magluto na, pungkol ka? Karon, kay gipa-eskwela man to nimo, makapalit pa kakas kong mga loho. Aw, maningkamot kay gipa-eskwela man ako kong anak. Paningkamot, bantay bitaw. Nang lain na kabala ka na, ako na'y bahala na unsaon ako pag-provide ang imong mga panginahanglan. Siguraduha lang. Si Bitoy man na. Tuulon daw na ko sa katinuod niya college na iyang anak. Dong. Uy, te! Dong, unsa ka tinuod nga college na day mong anak? Mo lagi te, ingkamot ra pud tawo te bisag di nga nila tong panginabuhin ato te. Ang importante nga makabuot pud ang mga plano sa kinabuhi sa tong anak. Sig sunod nga makagraduate siya, makahuman siya di mag-nurse man na kuno to siya. May pakadong kay nakaswerte jud kag anak nga buotan nga maka-graduate na po na. Hayahay na kay kadong. Salamat ra po ko sa Ginoo te nga anak po ko nga may pud mga pamplano sa kinabuhi ba. Sige dong, malakaw sa ako. Ay, sige te, salamat sa imong pag-agi ha. Hello. Nakita tabi nga ako importante istorya nimo. Oh, dito ra gyapon. Sige. Kuan ba na ko'y istorya nimo importante? Babe, kana seryoso lagi kita dagko ay babe. Kana unsa man na imong istorya sa kuha? Babe, buntis gud ko babe. Ha? Buntis? Babe, kabalo man ka nga dili pa kuwanda man na babe. So unsa day pasabot nimo nga dili ka mga tubang ani? Kabalo biya ka babe nga dako kay pangandoy akong mga ginikanan sa kuha. So karon, dili ka manubag ani. Mayra ka sa imong mga saad. Unsa dito imong gisaad sa kuha dati, ha? Oo, nisaad ko. Pero wa ka maingon nga pagbuntis. Hala, sige, pakuha na. Pakuha? Sa ingana lang ka sayon? Mingon ka gipakuha na ko ni? Ayaw ka bala ka, buhion ako ni bisag wala ka. Sino ako babe. Pero dili pa jud ko andam nga manubag anak. Naanadyo ko sa balay. Ala, naanadyo si Papa. Madawat ka ko, ani. Charmina? Unsa ipasabot nimo, Charmina? Pasilo ako pa, napakyas gyud ang atong pangandoy. Sa ato pa, buntis na siya? Tinuod tong giingon si mong ate nga buntis ka? Ha? Pasilo ako pa, wala man ako tuyo pa. Usa wala gituyo. Wa ka kabalo sa imong gisudlan? Ha? Nabuntis man gani ka unya wala gituyo? Mao na akong giingon nimo, nasayop? Wala ba ka kabalo? Nagipanghambog ka na ko sa atong silingan. Ya, mo eskwela kag taro ko niya karon mo uli kag buntis ka. Taon sa may taon ka, Charmina? Igo na ka mo hilak? Ha? Igo na ka mo hilak? Hato na ako pa kung sa may sakit nimo nga istorya kay nakasala ko nimo. Taas kayo kung pangandoy sa imo ha, Charmina. Kabalo ba ka niya na? Ha? Himondan ako ang tanan diri makapadala lang ko nimo dito sa imong pag-eskwela unya karon. Mauli kang kay kana imong sitwasyon.
Mao na, kay di man ka magpaistorya, mo na angay nimo. Nangandoy na ko sa kaugmahan sa kong anak. Dili mo ko nababati ni mo tay anak. Papa, sa ilo ako pa. Kabalo ba ka, Termina? Nadismaya ko ni mo. Nadismaya ko ni mo. Mao na, kay sobraan sa pagsalig.